For today's video, mag-grocery na sad taninyo. Apan sa dili pa mga amigo, kami usa maniud to. Og syempre, piliun gyud nako kung asa ang manok nga dako. What's that? Gibawi na lang nako sa manok ang akong pagkaon kay dili ra ba ni Only Rice ang ako ang gipili nga kaunon. Lumog sa kapihay ko. Look. Pagkasiaw naman lang gyud aning rumrom ako pa kuno ang gidungog sa mga tawo nga nang grocery diha sa Colonnade. Kinsa man kahaintawon ang modungog aning dagwaya nga puwerte man gani ka estresa. Nang luspan na lang gid intawon ang agi ni kapihype dinha mga suking tigpaminaw kaysa wala pa kami diha mianha sa Colonnade. Daghan na kaayo mi og gilaktuan nga intawon ka grabe kasakit na gid intawon kaayo sa ako ang tiil pero ako lang gid intawon giagwanta ang tanan. Kapoy gid kaayo og daghan kag lakawon ko ako lang ang pipilion mas ganahan gid ko nga sa usa ka adlaw usa lang gid ka lugar ang ato o ang puntiryahon nga adtuon. Apan tungod sa kahiktik sa amo ang panahon, amo na lang gid intawon ang gwantahon. Kaysa among kabisihon sa amo ang mga trabahoon, dili gid intawon kami makahigayon ni ining mga groceryhon. Bisan sa pagpili og sabon, ako ginangasimhuton kung sigurado ba gid intawon nga humuton. Balik-balik lang gid intawon na ang akong palitonon. Apan ganahan gid ko nga mangunay sa mga palitonon. Pakapinan pa gyud og exhibition. Atong kaugalingon ato na lang intawon lingawon bisa naman sa kakapuyon. Apan kita mo padayon lang gihapon kay nisulod man gyud intawon ta aning kaminyoon. Sukad sa una og hangtod karon ang paggrocery ako na lang gyud intawon ang tuson. Kay kami ni Rumrum wala na gyud intawon mi laing higayon. Siya ro og dili ta madato ani pohon. Kay sa tinud-anay lang mga igsuon ako sa pagawas-gawas gyud kapuyon. Mao nga mag-igstakid ko daan sa amo ang mga gikinahanglanon. Magsige pa gyud kog adtuan sa karbon para mamalit og mga prutas ug utanon. Apan ako mag-stock lang gid intawon og mga noodles ug mga dilata mga igsuon kay panahon sa kakapuyon naat intawon tay makuot mga igsuon. Mas makatipid man sad gid bitaw kung maggrocery ka bahala og kapoy imo na lang yung agwantahon ug kung gusto ka nga makatipid igsuon. Apan sa akong paggrocery kinahanglan gyud og taas nga pasensya nga akong ubanon mao kini si Rumrum. Kay kung mubo ka nga pasensya mag-uban-uban ka nako malipong ka gyud igsuon. Kay kung ako paggroceryhon gamay ra ang palitunon apan nalibot na nakog balik-balik ang tibuok Colonnade intawon. Kay ako manggod limtanon unya dayon kung dili gyud nako tuyok-tuyokon daghan kog mga palitunon nga ako intawong malimtan mga igsuon. Mao nga ang sekreto ako na lang ginanggan ni ron. Bahala na lang og makuyapan ta og mga lipong. Mao nga si Rumrum andam siya magpaabot sa kanunay mga igsuon. Sige, sulti mo. Kapoy. Sakit ang tail. Naong sa kapoy.